Dugang proyekto na usabang nahuman sa Purok Summer Bridge, Barangay Sinulok, ubos sa liderato ni Mayor Seth Frederick Bolit P. Halusos nga mao ang footbridge and pathway. Ang maong proyekto nagkandidad og kapin sa 1 ka milyon ka pesos ug ang pundo gikan sa lokal nga gagamhanan sa dapitan. Adunay 85 ka metros ang gitason, 1.5 metros ang gilapdon ug 0.15 metros ang gibag-on sa maong footbridge and pathway. Si punong barangay Marivi o Pital Corin, nagpaabot sa iyang dakong pasalamat ngadto sa kagawhanan lokal ilabi na kang Mayor Bolet Alosos sa gilugway nga proyekto sa ilang barangay tungod naghatag kini og kahapsay luwas sa ilang pang-adlaw-adlaw nga pag-agi sa maong tulay. Kining ang mga project, dugay ni guni kaayon di pa nga sa mga katawhan sa likod kay during high tide. So dire maglisod gud ang mga residente labi na mga estudyante mabasa ilang medyas kay motabok sa tulay dayon lisod gyud kaayo para sa ilaha. So dugay nang ipangandoy pero wa ginamon ni nahatag. So karon pinaagi ni sa programa ni Mayor Bolet among gipangayo og iya wala kun ni pasagdi sa among request kay priority magyud ni. So dako kayo pasalamat labi na ang mga katawhan diri sa likod nga daghan na kay nagkadaghan na gud ang mga kabalayan diri sa likod. So nagkinahanglan kay dugay na guni kay lang ipangandoy. So salamat kay Mayor Bolit Halusos sa imong pagsanong sa among request ug daghan kayong salamat. Sa iyang bahin si Rosalihio, residente sa nasangpit nga barangay nagpaabot usab sa iyang mensahe pasalamat kang Mayor Bolit Alosos sa paghimog paningkamot sa maong proyekto tungod kay dili na sila maglisod og tabok kung adunay mga pagbaha sa maong lugar. Salamat kayo Mayor Bolet kay tungod sa imong proyekto daghan kayong nakabenepisyo ilabi na katong mga tawo nga nagpuyo diri sa Tabok Suba. Layo ra kay kausaban ilabi na kay sa una maglisod pa mig-agi ilabi na og magtaob. Karon dili na mi magproblema bisan pa og magtaob ni kay naa na may agianan, naa na may tulay ang nga imong gibuhat. Daghan kayong salamat Mayor Seth Frederick Bolet Halusos. Kining maong proyekto gihimo aron mapalambo ang kondisyon ug kahimtang sa mga lumulupyo ning barangay ug mga kasikbit nga dapit. Kini tabang usab sa mga residente, lakip na ang mga estudyante ug mag-uuma sa hapsay nga pagtabok sa suba ug sa mas dali nga akses sa ilang panginahanglanon. Diin karon, magamit na og mapahimusla na kini sa mga residente sa maong dapit.